ni anita ka padayon ta adto na kita sa ato ang wali karon sa dili pa ta mo padayon. Kini mao na ning ikaduha nato ka Domingo sa atong series nga gitawag og dili hingpit nga pagtuo. So sa una ang niagi nga atong review nato ni sa una ang atong gisgutan mahitungod kini ni Esau ni Jacob ni sa iyang anak nga si Esau. Anak ni Isaac si Esau o si Jacob di nam takalitok. So ang nahitabuan ni sa niagi mga igsoon ato lang ning i-recap no or review nato gamay nga kani si Jacob ug si Esau adunay mga panghitabo nga diin kani si Esau iyang gibaligya ang iyahang birthright. Kaning birthright mga igsoon mao ni ang iyahang katungod isip kamagulangan sa pamilya diin adunay dako kay pribilehiyo unta nga madawat niya apan iyang gibaligya ngadto ni Jacob pinaagi lang o iyang gibayluan pinaagi sa usa ka panaksan nga sabaw, no? Makita nimo nga grabe kayo. Murag moingon ka nga ako na nang usa ka panaksan nga sabaw imo ring 10 million. So ingon ana ang gibuhian, ingon ana ang gihimo ni Esau, no? Samara nga gisalikway niya ang dakong panalangin sa Dios nga gihatag kaniya. So karon anita din sa ato ang ikaduha nga pagbuwali ning ato ang series nga gawlohan og dili hingpit nga pagtuo. Og ang atong mga sitas atong gikutlo gikan sa basahon sa Genesis 27 ato lang basahon ang bersikulo 1 ngadto sa 4 nga ato ning gikutlo gikan sa Biblia. So akong gihangyo ang tanan nga manindog ta agi og pagtahod sa pagbasa sa pulong sa Dios. Upat ni ka bersikulo mga igsuon ug akong gihangyo nga dunganan ta ni pagbasa. Sige, atong kutloon ang unang bersikulo diha sa 17 nag-ingon sa diha nga tigulang na si Isaac ug ang iyang mga mata halap na nga tungod diha na dili na siya makakita. Gitawag niya si Esau ang iyang anak nga magulang ug siya mingon kaniya, "Anak ko." Ug siya mitubag, "Ania ako." Mingon siya, "Tan-awa ako, tigulang na, ug wala ako mahibalo sa adlaw sa akong kamatayon. Busa karon kuhaa ang imong mga hinagiban, ang imong baslayan, ug ang imong pana, ug adto sa kapatagan ug pangayam alang kanako. Ug lutoi ako og lamiang pagkaon, katong akong gusto, ug dad-anganhi kanako aron makakaon ako nini, ug panalanginan ko ikaw sa dili pa ako mamatay." Magampo ta mga igsoon ato iduko atong mga ulo. Amahan namong langit noon, salamat Ginoo nining kagayunan nga sa makausap gidala mo kami dinhi Ginoo Dios aron mamati sa imuhang balaan nga pulong. Nagampo kami Ginoo nga pinaagi sa imuhang balaang espiritu magpataliwala kanamo aron makabaton kami Ginoo Lord God og kaalam diin ang kahibalo mo maghatag kanamo Ginoo nga makita ug mabati gayud namo Ginoo Lord God kun unsa gayud ang kamatuoran sa imong mensahe diin mao kani naghatag kanamo og paglaom. Salamat Ginoo Dios, amo gisalig kanimo ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So ang unuhan ning ato ang sermon uwali mao ang panalangin sa Dios. So, nahibalo mo unsa ning panalangin, no? So, doon ako'y pangutana. Unsaon nimo paghulagway sa kinabuhi nga gipanalaginan? Unsaon man nimo pag ila kining nga tao, kining nga pamilya, ikaw mismo imong kaugalingon nga gipanalaginan ka sa Dios? Imo bang nasinati ang maong panalangin? No? Kanang gamay lang ko kaing butang, sama na lang magdala kag sakyanan, no? Moadto kag usa ka parkingan, pagtan-aw nimo pertig yung daghana. Nakibalo ko unsa na picture niyo SM, tan-aw dag asang green suga, to, no? Pagtan-aw niyo puro buwa sa ato papuno. Inig adto ninyo na adayoy bakante nga gihatag sa Ginoo kanimo. Dili nato na ibaliwala mga igsuon tungod kay kana paagi usab bahin kana sa pagpanalangin sa atong Dios. Ingon ni ana ang panlagway sa kinabuhi nga gipinalanginan nga tagaan tagpabor sa Ginoo sa matag adlaw sa atong kinabuhi nga atong ginahimo. Bisan pagani nga sa panahon nga kita naglisod, unya imong gisangat ngadto sa Dios,
Dili lang nimo ibaw ang takulahaw lang aduna nay tubag ang Ginoo para kanato. So ingon ni ana, mao na nga ang pangutana dinhi imo bang nasinati ang maong panalangin. So kasagaran nato mingon nga napanalanginan gid ko or kita, no? So kung ikaw misalig ni Ginoong Hesukristo ug motuo kaniya, nahimo ikaw nga usa ka Kristohanon ug diha hatagan ka og katungod nga mahimong anak sa Dios. Og si Hesus mahimo na nga imong manalaban, imong higala, ug labaw sa tanan, mahimo nato siya nga Dios ug personal nga manluluwas sa atong kinabuhi. Mao na ang panalangin nga usahay wala ta ka makakita. Ang Biblia nag-ingon nga ang panalangin, panalanginan kamo sa madagayaon. Kay balo ba mo kung say madagayaon? Kana bang ang panalangin sa Ginoo ikumparar nato og usa ka busay o usa ka falls, no? Nga ang dili gyud mo undang ang tubig. Mao na ang pag illustrate nato sa panalangin sa Dios nga madagayaon, walay undang, walay puas. Kana kun ikaw nangayo niya na sa Dios. Atong basahon sa 2 Korinto 9 bersikulo 11. Nag-ingon dinhi, ang tanang butang kamo iyang padatuon ngadto sa tumang pagkamahinatagon ug makapahimo sa mga tao nga mapasalamaton sa Dios pinaagi kanamo. Mao ni giingon ni Pablo ngadto sa taga Korinto nga kamo padatuon kayo sa Dios. Wala ta magwali dinhi og bahin og prosperity. Apan atong gitan-aw dinhi nga matud pa ni Pablo nga kamo padatuon sa Dios sa tumang pagkamanggihatagon. Unsa man ning datua? Kwarta ni manggihatagon no ta. Di ba ta kahatag bisag unsa o wala tay kwarta, makahatag ta. Mo na nga dili giniingon nato nga nagsangyaw ta nga anindot ng ilahang simbahan, kay nagsangyaw na madato ta. Inumdumin ninyo, dato na tandaan, kay dato kayo ato ang Dios, di ba? Amen. Atong pakpakan atong Ginoo. Buhi nga Dios, di ba? So dili na kinahanglan mga igsuon tungod kay naibalo na ang Dios sa atong panginahanglan sa wala pa ta mangayo. Ug hatagan kamo og kalinaw sa inyong kasing-kasing ug huna-huna. Iyaw mo na. Mao na pinakanindot. Una-una ang agikan gayud kaniya ug dili ninyo matugkad. Ug nining kinabuhia aduna kitay katuyuan. Ang Dios maluluy-on gayud kanunay ug kita makabaton og kinabuhi nga walay katapusan diha lamang kaniya. Dili lamang igo nga kita nasayod nga kita gipanalanginan, dili pa na igo gyud, no? Kundili kun unsa ang atong gibuhat sa dihang nasayod kita nga kita gipanalanginan sa Dios. So dili ingon nga ato ta ni focus kay kita gipanalanginan. Apan timan ininyo ang Dios mo panalangin sa tao, nga panalangin usab sa uban, gipanalanginan kita sa Dios alang aron makapanalangin usab kita sa uban. Mao nagingon dinhi nga dili igo lang nga nasayod kita ang kita gipanalanginan sa Dios, kundi unsa ang atong gibuhat sa dihang nasayod kita nga kita gipanalanginan. Unsay imong gihimo sa imong panalangin. Daghan ka nato nga wala makamatikod, nga wala nato gamita ang panalangin sa Dios sa saktong paggamit. Di ba tinuod na? Naay panalangin sa Ginoo atong personal atong ginahuna. Busa kita karon magtuon sa kasulatan sa Biblia aron atong masayran unsa ang husto nga paggamit niini. Excuse me. Dinhi ni mao siri sa kinabuhi ni Jacob o ni Jacob. Ang mga tudling nini nagatuyok sa ug nagisgot mahitungod sa panalangin sa Dios. Ang atong topic, ang ato ang gisgutan nining kahaponon mahitungod sa kinabuhi ni Jacob. Mao kini ang panalangin sa Dios. Mahitungod kini sa saad sa Dios nga gipanalangin nga napanalanginan ni Abraham, nga nagpanalangin ni Abraham ug mao kini ang pinakasentro sa basahon sa Genesis. Ang unang basahon sa Biblia, ang pinakasentro nini mao ang mensahe sa Dios, ang panalangin. Ang panalangin mao ang saad sa Dios ngadto ni Abraham nga sila magmauswagon ug magmalinawon, makabaton og permanenteng puloy-anan alang sa iyang kaliwatan. Saad sa Dios nga mo panalangin niadtong mo panalangin kanila og tunglo niadtong mo tunglo kanila og labaw sa tanan nga ang Dios mao ang ilang Dios. Atong tan-awon ang punto dinhi mga igsuon. Ingon ini ang kinabuhi nga gipanlanginan.
Diin ang tanan gusto gyud makadawat, di ba? Maong gina ito mangayo kita panalangin sa Ginoo. Pero ato makita dinhi unsay gisaad dinhi sa Dios, mo panalangin ni adtong mo panalangin kaniya sama sa akong giingon ganiha. Kung kita panalanginan sa Dios dili na ato mga igsuon, kay naa natay ato daan gihatag giandam sa Dios. Ang panalangin nga ihatag sa Dios aron usab kita makapanalangin sa atong mga kaigsuonan, labi na gyud ang katong mga nagkinahanglan. So salamat ug atong makita usab dinhi ang pinakanindot ini nga panalangin. Nganingon ang Dios nga ang Dios mao ang ilang Dios. Usa kini sa panalangin mga igsuon nga grabe gyud ka dako, no? Kung ang imong panalangin mao gyud mismo ang Dios. Kini nga teksto nagtuyok lamang sa upat ka panalangin. Duha ka tawo o upat ka tawo kini sila si Isaac, si Rebecca ug ang managsuon nga kaluha nga si Esau ug si Jacob. Dili maayo ang paggamit nila sa panalangin sa Dios ug tungod niya na adunay upat ka kaso o atong makita nga pagtulun-an nga atong pagatun-an ug kinahanglan kini atong tukion ug atong makutlo ang pagtulun-an nga ihatag kanato sa Dios. So atong tan-aw na ang unang parte sa kaso nini. Ang una mahitungod kini ni Isaac, the patriarch, no? Ang amahan. Mao ni ang una, ang wala makita nga panalangin. Mao ni atong pagatun-an karon. Si Isaac nag-una nga napanalanginan ang kinabuhi, gihatagan siya og maanyag nga asawa, duha ka anak nga si Esau ug si Jacob. Kini iyang asawa mao ni si Rebecca. Sa kamaanyag. Sa Genesis 26 nagsugilon kanato nga sa iyang kalampusan isip mag-uuma. Usa ni siya ka farmers. Niadtong panahon sa kagutom, wala gyud sila tagamtam sa kagutom, milambo ang ilahang pag-uma. Gipalambo siya sa Dios, nahimong adunahan, dili lang adunahan, nahimo pag yung bahandianon. Lahi mangguning rich o wealthy. Umayong kag rich, dato ka, adunahan ka. Umayong kag wealthy, bahandianon ka. Sa ato pa mas labaw pag yun ang gihatag sa Dios kaniya. Sa Genesis 26:12-13 ang Biblia nag-ingon, ug nagpugas si Isaac ni atong yutaa, ug nakaani ni adtong maong tuig, ug usa ka gatos kapilo kay siya gipanalanginan sa Ginoo, ug siya nadato ug nagpadayon sa pagtigom ug daghan pagyud hangtod nga siya nahimong adunahan kaayo. So ato makita mga igsoon, ang Dios nagpanglihok sa likod sa atong kinabuhi, sa atong gipambuhat, ug siya nagapanalangin kanato. Gani sa Genesis 26 nakita usab nga mga lumulupyo nga nagpalibot ni Isaac gusto makabaton og kasabutan tali kaniya tungod kay nakita nila nga ang Dios naguban kaniya. So interesado ang mga katawhan sa iyang palibot. Makig-amigo, makig-alayon, magkabaton og kasabutan kay nakita nila nga ang Dios nagapanalangin usab ni Isaac. Sa Genesis 26:24 atong basahon mga igsoon niingon dinhi, ug may pakita kaniya ang Ginoo ni atong gabiyon og miingon, ako mao ang Dios ni Abraham nga imong amahan, ayaw kahadlok kay ako naguban kanimo ug ikaw panalanginan nako ug padaghanon nako ang imong mga kaliwat tungod kang Abraham nga akong sulugoon. So sa pagsugod nato atong gisgutan panalangin sa Dios. Gipanalanginan ang kinabuhi ni Isaac sa Dios. Sa miagi atong nasayran nga gibaligya ni Esau ang katungod isip kang maguwangan, katong akong gisulti ganiha, recap sa atong unang gisgutan. Baligya niya ang iyahang katungod isip magwangan nga anak sa usa ka panaksan nga sabaw. Mao na gibaylo lang niya, nagpakita kini nga gibaliwala lamang gyud niya ang plano sa Dios ug panalangin sa iyahang kinabuhi. Pagkapaita og ang imong kinabuhi, ang imong kugmaon imo lang ibaylo og usa ka butang nga walay hinungdan. So gipanalanginan ang kinabuhi ni Isaac. O gani ato makita ni sa pagmatuod sa Genesis 26 o Genesis 26 bersikulo 34 ngadto sa 35 atong basahon mga igsoon. Ningon nini og sa panuigon na si Esau og 40 ka tuig gipangasawa niya si Judith ang anak ni Beeri nga Hitihanon og si Basimat nga anak ni Elon nga Hitihanon ug ilang gihimo nga pait ang kinabuhi ni Isaac og ni Rebecca. Ngano man?
Kining gipangasawa ni Esau usa kini mga hintil, mga tao kini nga nagtuog mga dios-dios ug nagsimba sa demonyo. Mao ni mga tao nga walay Dios sa ilang kinabuhi. Sa diyang nangasawa si Esau og mga pagano, diin wala siya makabana sa iyang Dios. Ug mao kini ang nakapasubo nila ni Isaac ug Rebeka. Panluyo ni ining maong panghitabo, nakahukom gihapon si Isaac sa paghatag sa iyang panalangin ngadto kang Esau. So kini si Esau ato ning naibaluan sa atong mga sugilanon nga niagi nga mao ni siya ang una nga migawas nga anak ni Rebeka ug ang nagsunod si Jacob diin nagunit usab sa kiting, no, sa tiil. So sa Genesis 27 1 ngadto 14 nag-ingon, sa diha nga tigulang na si Isaac ug ang iyang mga mata halap na nga tungod niya na dili na siya makakita, gitawag niya si Esau ug ang iyang anak nga magulang ug siya miingon kaniya, anak ko, ug siya mitubag, aniya ako, ug mingon siya, tan-awa ako tigulang na ug wala ako mahibalo sa adlaw sa akong kamatayon. Busa karon kuha ang imong mga hinigaban, ang imong baslayan ug ang imong pana ug adto sa kapatagan ug pangayam alang kanako ug lutoy ako ug lami ang pagkaon kadtong akong gusto ug dad-angan ni kanako aron makakaon ako nini ug panalanginan ko ikaw sa dili pa ako mamatay. So sa ito makita din sa tan-aw nato din si Isaac mismo ang musabutahi sa panalangin sa Dios. Tungod kay ang panalangin sa Dios sa gisulti sa Dios ngadto ni Rebeka, ang magulang mo'y mualagad sa manghod. So ang panalangin ngadto sa manghod. Nausab ang paglantaw din ni Isaac. Sa una atong makita ngano unsang nakausaban. Una, mipagtibabaw ang iyang gana sa pagkaon ug lamian nga pagkaon nga linuto ni Esau. So ang pagkaon mo'y nasulod siyang una-una. Ang ikaduha, adunay gustong buhaton si Isaac nga kinahanglan iyang matapos sa dali-dali nga panahon, sa hilom nga paagi. Atong nalaon, yun sa adunay siya buhaton nga kinahanglan matapos na niya. Kay ningon man siya dinhi, pananglanginan kikaw sa dili pa ko mamatay. So nakita na niya andol na iyang katapusan. Mao nang ingon dinhi nga dunay kinahanglan iya kining matapos sa dali nga panahon sa hilom nga pamaagi. Hilom nga pamaagi sa ato pa dili eksaktong pamaagi. Nganong ihiloman? Kasagaran ang panalangin ihatag atubangan sa pamilya, di ba? Sa unang panahon, ug doon na magani panalangin atubangan gyud sa pamilya nga mao'y mo mahimong saksi, no? Ug diin mausab kini ang pagtino nga legal ang pagpabahin-bahin sa kabilin samahan ngadto sa mga sumusunod nini. Gani sa Genesis 49 gihatag ni Jacob ang iyang panalangin atubangan sa tanan niyang mga anak apan ang plano ni Isaac nga buhaton kini niya sa sikreto. Ano man. So ato makita na siya tumuog toyo. Nasayod si Isaac. Nga dili gayon makadawat si Esau sa panalangin sa Dios. Naibalo siya. Nga ang panalangin dili nga to ni Esau. Pero unsay gingon niya? Paluto siya laming pagkaon. So sama ra usab siya ni Jacob. Nga gibaylo ni Esau nga gibaylo og sa kapanaksan kasabaw. Ingon mausab si Isaac magpaluto siya pagkaon nga lami. Nga gikan ni Esau ug iyang ihatag ang panalangin ug buhaton kini niya sa sekreto nga paagi. So nasayod gyud si Isaac nga dili makadawat si Esau sa panalangin sa Dios. Bisan pa og dad-an siya og lami nga pagkaon apan dili kini mahinungdanon kaniya. Ug ang iyang gipatigbabaw, ang iyang pagbati labaw sa Dios. Mao nga wala niya makita ang matuod nga panalangin. Ang iyang gibati nagpatigbabaw dito sa iyang pagpanginahanglan sa Dios. Nawagtang sa pananaw ni Isaac ang Dios ug ang resulta unsa may nahitabo, nawala ang iyang panglantaw sa panalangin sa Dios. Si Isaac mao ang tawo nga namalandong sa dihang gidala sa ulipon ni Abraham si Rebeka ngadto kaniya. Unsay gipasabot niini? Kini si Isaac mao kini ang usa ka tawo nga sa dihang gidad-an og pangasaw-unon. Nagdala na og pangasaw-unon ang tawo nga para kaniya nga si Rebeka, nagpamalandong siya. Migula si Isaac atong basahon sa Genesis 24 aron tin-aw kay atong maklaro gayon. 24:63-64 nag-ingon. Ug migula si Isaac aron sa pagpamalandong, nagampo, namalandong, nag-discern. Unsa ba ni? Dito sa kapatagan sa sayong kagabion ug gihat niya ang iyang mga mata ug nalantawan niya nga dihay mga kamilyo nga nagpaingon kaniya.
Sa bersikulo 64 ngon dinhi, si Rebeka usab mihat sa iyang mga mata ug sa diyang nakita niya si Isaac, mikanaog siya sa kamilyo. So ulitaw pa ni, nahitabo ni, si Isaac nagampo, namalandong sa Dios tungod kay nagampo siya og pangasawanon. Gihatag sa Dios nga mao kini si Rebeka. So mabasa usab nato sa Genesis 25 bersikulo 21, ningon dinhi, ug nagampo si Isaac sa Ginoo alang sa iyang asawa tungod kay siya dili manganak ug ang Ginoo mitubag sa iyang pagampo ug nagsamkon si Rebeka nga iyang asawa. Makita nato na malandong siya tungod kay gusto siyang nangayo siya asawa karon gitagaan siya asawa di manganak nagampo na sab siya sa Ginoo. Unsa man gihatag gyapon sa Dios. Mahitungod ni Isaac nga nagampo aron makabaton siya og anak ni Rebeka. Nakita nato dinhi nga usa ka espirituhanong tao nga nakaila sa iyang Dios. So panahon sa walay kasiguruhan, naghimo siya og saktong butang. Niadtong panahon nga doon na siya gipangayo sa Dios, doon na siya gustong makaangkon. Nagampo na malandong sama nato. Magampo ta pero nana gani makalimot og pasalamat sa Ginoo. Apan sa Genesis 27 nawagtang siya sa saktong pananaw mo ni ato ang giisgutan karon. Niata karon sa Genesis 27. Sa tinuod lang, nahitabo usab kini kanatong tanan, dili ba? Nakamatikod ka nga sa panahon nga mopatigbabaw kanato ang atong kasuko ug hakog. Atong ipasubok ang balaang espiritu. Imbis mo sanong kita pinaagi sa pasensya, sa kamaayo, mga bati hinuon nga pulong ang mugula sa atong baba nga dili unta gyud angay nato litokon. Di ba sa panahon nga naa kay problema, naa kay lisod, sa panahon nga ikaw ma-pressure kay kasipyat og gamay, pang dili maayo ang pulong nga mugula sa imong baba. So adun ta kapitulonan makutlo nini mga igsoon. Ningon dinhi, pag-amping sa mga butang nga imong palabyon kay basig na may sama ka sa usa ka buta diha sa Dios. Mao kini nahitabo ni Isaac. Gipalabay niya ang mga butang nga panalangin sa Dios. Wala na niya makita ang panalangin. So mao ni ang una mga igsoon. Ug arita sa ikaduha nga kaso. Sa una si Isaac, karon ikaduha si Rebeka. Ang dili makatarunganon tinguha. Dili makatarunganon nga tinguha, no? Nining mauigsi na gidani ni Rebeka si Jacob o si Jacob sa pagbuhat sa plano aron iyang makuha ang panalangin ni Isaac pinaagi sa limbong. Mao ni ang dili makatarunganon nga tinguha. Dura kay tinguha apan dili maayo. Gipaagi nimo sa dili maayo. Basahon nato sa Genesis 27 5 nga to sa 10. Ningon dinhi. Og si Rebeka naminaw sa pagsulti nila ni Isaac kang ni Isaw nga iyang anak. Busa sa diyang milakaw na si Isaw ngadto sa kapatagan sa pagpangayam aron iyang dadon. Si Rebeka misulti kang Jacob nga nag-ingon, anak, nadungog nako ang imong amahan nga nagsulti kang Isaw nga imong igsuon. Dadi ako nganhi og pinangayaman og lutoy ako og lami ang pagkaon aron makakaon ako og panalanginan ko ikaw sa tubangan sa Ginoo sa dili pa ko mamatay. Busa karon anak, tumana ang akong pulong sumala sa akong isugo kanimo. Lakaw ngadto sa mga panon ug gikan dito dadi ako duha ka maayo nga nating kanding aron makahikay gikan niini og lami ang pagkaon alang sa imong amahan. Katong iyang gusto. Ug dadon nimo kini sa imong amahan aron mukaon siya og aron ikaw panalanginan niya sa dili pa siya mamatay. So makita nato ato sa Genesis 24 kung atong tan-awon og balik si Rebeka usa ka matahom nga babae nga andam mutabang og nagpuyo sa iyang igsuon nga si Laban. Makita nato pinaagi sa iyang pagatiman sa mga ulipon nga gisugo pagpangita og asawa para ni Isaac. Gigamit ni Rebeka ang iyahang initiative sa maayo, no? Mao ni atong gitawag nga makatarunganon nga tinguha ni iyang paggamit aning iyang initiative karon. Gigamit ni Rebeka para makabaton og bana ang maong initiative. Apan karon iyang gigamit aron makabingkil ang duha kanak nga diin mga 40 na katuig ang paninggidaron. So nausab, no? Nausab ang dagan sa kinabuhi ni Rebeka. Sa una siya usa ka tawo nga andam motabang sa bisan unsa, muhimo sa bisan unsa aron lang sa kayuhan sa uban apan karon naghimo siya og lakang nga diin mo hinungdan magbingkil ang iyang anak. Ato makita kung unsa gayud ka isog si Rebeka.
Nining sugilano nagunahuna siya o delikado nga plano o gimanduan niya ang iyang dagko na nga mga anak. O dako na nga anak pagbuhat sa unsa ang iyang isulti. Wala niya isapayan nga mahimo kining bikil sa ilang kaminyoon. Bikil sa kaminyoon. Wala niya igsapayan kung unsay bation sa iyang anak nga si Isaw. Wala niya igsapayan nga andam siya mugiya sa iyang paboritong anak sa pagpanglimbong na wad-an na siya og respeto. Ang pagkamatinud-anon, ang iyang gugma, iyan ang gisurrender o ang mga butang nga bililhon sa Dios alang sa maong panalangin. Dako kayo ang pagkabali. Mao na ato ginbantayan mga igsuon. Nga dili nato tan-awon ang panalangin lamang kundi ang atong tan-awon kinsa ang naghatag sa panalangin. Ang naghatag sa panalangin. Sa Genesis 27:11-12 ningon, apan si Jacob mingon kang Rebeka nga iyang inahan, tan-awa si Isaw nga akong igsuon, balhibuon nga pagkatao ug ako hamis nga pagkatao. Tingali unya og hikapon ako sa akong amahan ug isipon niya ako nga limbungan. Ug mudangat kanako ang tunglo ug dili panalangin. Nahadlok siya nga mudangat ang tunglo dili ang panalangin. Tungod kay nahitabo sa atong gibasa sa miagi nga bersikulo. Nakadungog si Rebeka nga nisulti si Isaac ngadto sa iyang anak nga si Isaw. Nga magpadala siya laming pagkaon kay siya ang panalanginan ni Isaac. So ang gihimo ni Rebeka, naghimo siya kutob sa iyang mahimo aron dili si Isaw ang panalanginan kundi dili si Jacob. Sigurado gining panahon na kaning gisulti ni Rebeka gikulbaan gini og ginerbyos ni si Jacob sa iyang pagabuhaton. Kaya ang giuna-una ang reaksyon sa iyang igsuon kung masayod niini. Pagpanlimbong niyang gibuhat, mulampos man kini o dili. So atong tanawon sa Genesis 27:13 nagingon. Ang iyang inahan mingon kaniya, anak ko. Si Rebeka ni nagigsulti nga to siyang anak. Tungod kay ang iyang anak nahadlok na. Ningon din si Rebeka, anak ko, ipahamtang kanako ang tunglo. Tumana lamang ang akong pulong ug lakaw kuhaa kini alang kanako. Tiaw mo na. Andam siya og tagana mudawat kun unsa man ang consequence ug unsa may linugdangan sa iyang himuon. Bisan pa siya og tunglohon basta makuha niya ang maong panalangin. Nausab ang kinabuhi ni Rebeka. Atong makita usab dinhi. Unsa ka importante ni Rebeka? Bisan andam siya mudawat sa tugbang sa iyang buhaton. Bisan pa ang pagtunglo. Sa gibuhat niya. Yang gisuloban si Jacob og sapot ni Isaw. O gibutang kini sa balhibo sa kanding nga parte sa iyang lawas nga wala matabuni. Parte sa lawas ni Jacob aron masusama siya sa baho og pamanit ni Isaw o gidala niya ang pagkaon ngadto sa iyang amahan nga Isaac nga iyang gipangayo ni Isaw. So gihimo ni Rebeka iyang gisunod tungod kay nadungog man gyud niya nga si Isaw ang tagaag panalangin, mao na nga iyang gisunod ang gusto sa iyang bana nga si Isaac ngadto ni Isaw. Iyang gisunod si Isaw ang iyang anak iyang kay balhibuon man ni si Isaw unya kaning naa gyud siya sinina nga baho gyud nga Isaw. Wala siguro ilaba. So baho gining Isaw, sumahibalo gyud siya nga kini si Isaw mao na iyang gikuha mo gipasulob siyang anak nga si Jacob. O iyang gibutangan og panit sa kanding ang iyang mga bahin sa lawas nga kanang open, abli. Aron ighikap ni Isaac, balhibuon kay balhibuon man to si Isaw. So mao na iyang gihimo. Ug gipadala niya ang maong giluto ngadto sa iyang amahan. So atong basahon sa Genesis 25:23. Ningon dinhi. Ug ang Ginoo mitubag kaniya adunay duha ka nasod sa imong taguangkan. Kun atong tan-awon balik ni Rebeka. Kay mao man ni ang panahon nga siya nangutana sa Dios. Ningon dinhi. Ang Ginoo mitubag kaniya adunay duha ka nasod sa imong taguangkan ug ang duha ka katawhan nga mga tawo gikan kanimo magkabahin ug usa ka kusgan kaysa usa ug ang magulang mag-alagad sa manghod. So mao ni ang nadungog ni Rebeka nga mao ni ang saad sa Dios. Nga nung naghimo pa magid siya pamaagi nga si Jacob gud ang mapamanalanginan nga mao naman ang gisaad sa Dios kaniya. Sigurista siguro gud, no?
Sa ato na nga natun-an sa maong bersikulo, mingon ang Dios ni Rebecca, ang magulang mualagad sa manghod. So nasayod na siya ni anak. Apan paglabay sa panahon, ang pagtuo ni Rebecca sa saad sa Dios, nag-anam og kaluya o nakahanaw, dihang nadungog niya ang plano ni Isaac. Nakuyawan siya kay ang plano ni Isaac si Esau ang iyang panalanginan. Nagunaw siya nga maguba ang iyang plano kung maunan siya sa plano sa iyang bana nga tigulang nga mao ang paghatag sa panalangin ngadto kang Esau. Asa naman ang atong pagsalig sa Dios? Pangutana. Aduna ba'y makaguba sa gipamulong sa Dios? Aduna ba'y makawagtang sa saad sa Dios? Wala gyud. Nahibalo si Rebecca nini. Nga dili maayo ang resulta sa buhaton ni Isaac ngadto ni Jacob. Una sayod usab siya nga ang pagabuhaton ni Isaac nahasupak sa saad sa Dios. Nahibalo gyud siya wa giniingon nga wa si kalibutan. Tinuyo ni siya. Naa pa ba'y lain nga mahimo si Rebecca? Wala na. Ang uban mingon nga sakto yang gibuhat kay wala man siya mahimo. Why choice? Sa pamayang buhaton. Pagsasama ni Rebecca nga mahimutang sa maong sitwasyon, mulabaw ang ilang pagsalig sa ilang kaugalingon. Nuwa na yung pagsalig sa Dios. Kaysa pagsalig sa Dios, iyang gipalabaw ang iyang kaugalingon. Kung wala sila makita nga sulbad sa maong problema. Nagtuo sila nga ug wala sila makita nga sulbad sa maong problema. Sila nagtuo nga dili usab makasulbad ang Dios. Ingon na anak. Ingon usab anak kita, magdali ta. Natay problema, natay mga pangayoon sa Dios, dugaya na Lord, tabangan ti karon madali. Kita na hinoy mo tabang. Dili man daotan kung naa kay buhaton aron dili maguba ang maayong kahimtang. Apan kun atong tan-awon sa sugilanon ang gihimo ni Rebecca, ang sayop niya nga ang tanan niyang gihimo dili gyud maayo. Walay pagrespeto nya usa kini kapag panglimbong. Dili ba makita niyo sa sugilanon? Sa diyang naglisod siya sa iyang pagmabdos, niduol siya sa Dios, nangutana sa Dios kuno unsay buhaton. Apan ining higayuna, niduol ba siya sa Dios? Wala. Nisalig siya siyang kaugalingon tungod kay ana-ana siya ay plano nga daan. Nga kuhaon ang panalangin ngadto ni Esau tungod kay kini si Isaac ang iyang paborito, si Esau, ug si Rebecca ang iya usab nga paborito. Mao ni si Jacob or si Jacob. Nakig-away siya alang sa panalangin sa Dios. Apan wala siya pag-atiman og pagtagad sa kahimayaan sa Dios. Gihatagan niya og bili ang panalangin apan gibaliwala niya ang naghatag sa panalangin. Mao ni pagtulun-an nga atong makita kung unsa ikaw nga klase sa tao. Kung atong gideklarar ang atong kaugalingon nga kita Kristohanon, ang atong hatagan og bili, mao kana ang nagpanalangin. Tungod kay mao kana ang gigikanan sa tanang butang. Sa pagpadayon nato basa ning maong suglanan, nasayod kita nga si Isaac sa katapusan, gilimbungan apan wala siya gitunglo. Nakahit-kita na siya ni gilubungan siya pero wala siya gitunglo. Pero nasayod ba mo ang kinabuhi ni Rebecca pagkatapos nining maong sugilanon mao ang gitunglo. Ngano man? Duha ka butang atong mapamatuod nini. Pagkatapos nining maong panghitabo gisultian ni Rebecca si Jacob nga magpalayo kay gusto siyang patyon ni Esau. Mao na niya ani. Ug wala na gayud siya makakita sa iyang anak ug siya diyang nahiuli na si Jacob paglabay sa katuigan patay na siya. So makita nimo unsa iyang tinguha sa maong panalangin, unya ang resulta sa maong panalangin. Giguba ni Rebecca ang iyang maayong kahimtang ug ang panalangin nahimong tunglo. Mao na magamping ta mga igsuon nga atong tan-awon kanang panalangin sa Dios unsay atong buhaton, angay kitang magpasalamat. Ug ato usab nga bahinan ug gahinan ang atong makaigsuonan labi na gyud ang nagkinahanglan. Nahimong tunglo sa kinabuhi ni Rebecca tungod kay gibaliwala sa pagbaliwala niya sa paghatag o naghatag og pagkuha sa sayop nga pamaagi. Sayop ang iyang pamaagi nga gihimo. Tungod kay gipaagi niya paglimbong, iya pang gi-influence si Jacob nga maghimo niya ni. So mao na ang una. Atong makita nga gitunglo ang kinabuhi ni Rebecca. Ikaduha, nga lain nga rason ngano nga di siya gitunglo. Tungod kay sa iyang pagkamatay walay gisulti ang Biblia nga gigahinan siya og luna
nga alang sa iyang lubnganan, sa iyang patay nga lawas. Bisan pulong gani sa Biblia sa pagbangutan, walay nahisulat. Ubisan ang iyang kamatayon wala mahisguti. Nagpaila lang gayud kini nga siya wala tahura. So mao na atong makita nga ang resulta sa gihimo ni Rebecca. Ang pagsugod niya maayo apan nitapos sa dili maayo. Mao na digud ta kasiguro mga igsoon nga maayo ang atong pagsugod karon. Kung mubiya kita sa Dios, sigurado gayon nga mutapos kita sa dili maayo nga pagkatapos. Ang gibuhat ni Rebecca maghatag kanato og pagtulon-an kung unsay atong buhaton. Wala siya tagai og pagpasidungog. Basin ang kamatayon ni Rebecca nahitabo sa layong dapit, unya gilubong lang siya sa dapisdan. Kung imong tanawon sa Biblia mga igsoon, doon na gani mamatay nga mga katawhan sa Dios, nga inilang katawhan sa Dios, ibalik nila silang mga lubnganan, silang katigulangan og tagaan gayon nila bili, tagaan nila pasidungog. Pero ang nitabo ni Rebecca wala. Ang gibuhat ni Rebecca mao ni atong tan-awon aron makakutlo kita kutulon-an. Ni atong makita dinhi, dili unta ni mahitabo kun iya pa kining mao pa ni iyang gibuhat. Atong tan-awon sa panultihon, Proverbs 3:5-6. Tong basahon mga igsoon. Unsay gisulti dinhi? Salig sa Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong salabutan. Sa tanan nimo nga mga dalan ilha siya ug siya magtul-id sa imong agianan. Ug mao pag ginigihimo ni Rebecca, nitapos siya sa maayong pagkatapos ug magmalungtaron ang iyang kinabuhi. Walay nasayod kun unsaon sa Dios pagsulbad ang maong sitwasyon. Apan sigurado nga lahi ra kaayo nining maong sugilanon ang buhaton sa Dios. Dili ang gibuhat ni Rebecca kundi adunay buhaton ang Dios sa pagsulbad sa suliran nga diin dili mahimo sa tao. Kung mapalgan ninyo ang inyong kaugalingon nga naa sa malisod nga kahimtang, likayi ang pagsalig sa inyong kaugalingong gawi o instinct, labaw pa sa Dios. Akong balikon, kung mapalgan ninyo ang inyong kaugalingon nga naa sa malisod nga kahimtang, likayi ang pagsalig sa inyong kaugalingon, gawi, inyong mga buhat, inyong gustong buhaton, labaw pa sa Dios. Tingali adunay pabuhat ang Dios o kaha kita papaabuton apan ang iyang pamaagi, mao lamang ang bugtong paagi. Way lain. Nasayod si Rebecca nga matuod o kasaligan ang pulong sa Dios. Wala gini malilo niya, dayag sa iyang mga mata, sa iyang una-una, sa iyang kasing-kasing, nga ang pulong sa Dios tinuod gayud kasaligan. Pankulang siya sa kumpiyansa o pagsalig sa pagkagamhanan sa ato ang Dios. Mga nato hinumduman mga igsoon. Di kayi nga moabot ka na sa ato ang panahon, nga tan-aw nato ang atong kaugalingon mas labaw pa sa Ginoo. Ang atong desisyon, kinahanglan gyud mag-agad sa Dios. Ang atong desisyon karon mo ay mutino sa atong sugilanon nga atong isugid ug madamlag. Kung unsa ang sugilanon sa imong kinabuhi, mausab na imong isugid o imong isulti o istorya ug madamlag sa imong pamilya o sa mga apo. Mao na nga ampingan nato ang atong kaugalingon dinhi. Ang Dios wala magkinahanglan sa tabang ni Rebecca, ni Dapita o ni Jacob. Makahimo og magkabuhat siya og milagro kung gusto sa Dios. Ipahiluna niya ang mga panghitabo, makahimo siya sa bisan unsang gusto niyang buhaton pagtuman sa iyahang kabubuton. Ikaw ug ako wala ikatabang gawas kaniya, kitang gitawag nga mahimong kabahin sa iyang buluhaton. Ang atong gikatabang mga igsoon, kung ikaw gitawag diha sa ministry, kung ikaw gitawag diha sa misyon, kung ikaw gitawag sa Dios sa mga butang nga angay niyang ipabuhat kanimo, mao kana ang pagtabang nga imong mahimo diha sa Dios sa pagsalig niya ug dako ka kumpiyansa nga siya gayud tinud-anay matuon nga Dios nga buhi. Busa dili kita mosalig sa atong kaugalingon kundi dili sa Dios lamang. Dili kita mosalig sa atong kaugalingon kundi sa Dios lamang. Mao nga makita nato dinhi nga wala makita ni Isaac ang panalangin. Wala niya makita. Ngano man tungod kay ang iya namang kaugalingon nga kayuhan ang iyang gitan-aw. Si Rebecca ang dili makataringanon nga tinguha. Mao na ang una. Ang panalangin nga wala makita ni Jacob, ang ikaduha nato nga kaso dili makatarunganon nga tinguha kay sayop ang tinguha ni Rebecca. So atong makita nga adunay favoritism alang sa mga ginikanan. Daghan na maging mga ginikanan din in town. Tanang pabor-pabor.
dili ginamayo. Tungod kay kita ang hinungdan unya nga managbingkil ang mga igsuon. Kita na unya hinungdan mo guba sa ilang kaugmaon tungod kay wala na sila sa maayong paglantaw, tungod kay ang atong gihimo mao ang pabor-pabor na. No. Ug doon na man gani favoritism atong buhaton, kinahanglan atong ibase sa gugma sa Dios. Tungod kay kita pareho sa mata sa Dios. Unsa may gingon sa Roma 2:11? Gingon din na sa Roma 2:11, murag wala sa slide na, ako lang basahon na, ako i-kopya diri. Gingon din kay ang Dios walay pinalabi. Tataw og klaro, ang Dios walay pinalabi. Sa mata sa Dios kita pareho. Atong nabasa sa kinabuhi ni Jacob, na mao kini ang mga panghitabo. So adto ni mao bagdala kanato sa ikatulo. Kinabuhi ni Jacob. Sa una si Isaac, sunod si Rebecca. Ang ikatulo mao si Jacob nga atong paghistoryahan karon. Diin mao ni ang paglaktod nga wala kinahanglan. Kana bang mga hilig magkikay shortcuts kanan dali ba? Gusto kita nga mahuman dayon, gusto tang maabot dayon. Mao na nga ang panalangin nga atong pangayo sa Ginoo, udugay gani mingon ta Lord, tabangan ti ka madali, ana no. Wala mga shortcuts sa atong gihimo, pero mao na dili gid maayo ang resulta. So atong nabasa sa kinabuhi ni Jacob sa iyang gamay nga pagdumili, mao nagtukmod kaniya sa pagtuman sa plano sa iyang inahan. Kana bang mingo kag dili ko dili ko bi, ana ba kanang gibaw ka sayop nya. Musugot dili ka. So mao hinoy nagtukmod sa iyang inahan nga siya gid dasigon nga buhatan ni. Si Jacob ang mikuha sa kanding ug si Rebecca ang nagandam sa pagkaon nga nagustuhan ni Isaac. Gikuha niya ang sapot ni Esau, gipasulob ni Jacob. So accomplish gyapon si Jacob nini, jadi ang anak tungod kay siya may nagkuwas kanding. Hindi mo pa siya di ko mukuwas kanding, sayop na imong gibuhat, wala man. Panmao na ato makita kung unsa gid kaisog si Rebecca. Ug gitapunan ang iyang bukton ug ang iyang liog ug panit ug kanding. Atong basahon sa Genesis 27:18 ang unsay sunod ang nahitabo. Busa miadto siya sa iyang amahan ug mingon, amahan ko. Ug siya mingon, aniya ako. Kinsa ba ikaw, anak? Kinsa ba ikaw? Siya ako si Jacob. So si Jacob mingon siya nga amahan, ako si Esau. Unsa ni gingon dinhi? Mingon siya, ako aniya ako. Kinsa ba ikaw, anak ko? Si Jacob mingon sa iyang amahan, ako si Esau nga imong kamagulangan. Gibuhat nako ang imong gisugo kanako karon lingkod ug kaon sa akong gipangayaman aron panalanginan nimo ako. So adunay pagpamakak nga gihimo. Unsa man ni ang unang pagpamakak nga gihimo ni Jacob? Sa dihang nangutana ang iyang amahan, kinsa ka? Sa gitubag ni Jacob, ako si Esau. Ako si Esau pa, ang imong anak. Palihog kaon na aron imo akong panalanginan. So namakak siya, mao ni unang pagpamakak. O atong basahon sa Genesis 27:20. Apan si Isaac maingon sa iyang anak, nganong dali raman kaayo nimo, dali raman ikaw nga nakakaplag ni anak ko. Ug siya may tubag, kaya ang Ginoo nga imong Dios naghatag kanako og kalampusan. Kaduhang pamakak. Dili ba? Ingon siya, tungod ang Ginoo nga imong Dios nagtabang kanako. Namakak na usab. Usay magulog-ulog, no? Usay kining naay tuyo atong mga anak sa ato ba? Nga naagali panginahanglan, unahon gyud sulti nga kanang gwapo lagi karon pa. Di ginamudot nako kay bawo gyud ko unsay akong dagway. Pangayo na lang diha ditso. Atik-atikon sa ta ba, ulog-ulogan sa ta kinaday pangayo no. Pero usahay wala man ako may mga anak ron. Umo ni ang nahitabo usahay magulog-ulog o atik-atikon nato aron madala og mohatag kanato sa atong tuyo. Dili lamang ni ginikanan pasalayang tao usab. Mao kini ang gibuhat ni Jacob. Atong basahon sa Genesis 27 pag-usab mga igsoon sa 21 ngadto sa 24 ningon dinhi. Unya si Isaac mingon kang Jacob or Jacob, duol aron hikapon ko ikaw. Gipaduol siya. Hikapon ko ikaw anak. Anak ko, kung ikaw mao gayud ang akong anak nga si Esau o dili ba? So atong makita ni mga bersikulo nagduda. Nagduda si Isaac nga siya ba gyud ni. Busa miduol si Jacob sa iyang amahan nga si Isaac ug iyang gihikap siya og mingon. Ang tingog iya ni Jacob. Apan ang mga kamot, mao ang mga kamot ni Esau. Nakita na to sa previous sa aniagi unsay gihimo ni Rebecca.
So sa bersikulo 23 ningon, ug wala siya makaila kaniya kay ang iyang mga kamot balibuon, kay butangan man tog balibos kanding. Balibuon man sama sa mga kamot sa igsuon nga si Esau. Busa gipanalanginan siya. So gipanalanginan. Natuman gud ang iyang tuyo nila ni Rebecca. Apan medyo nagduda ba gyud si Isaac, ningon siya mingon, ikaw ba gayud ang akong anak nga si Esau? Wala. Naanad na si Esau o si Jacob ug pamakak. Dali ra kay siya katubag ug siya mingon, ako mao. Mo na may tabo usay nato mga igsoon, maana na ganitag bakak. Sunod nga bakak, mamunga na sa nagbakak. Mao na atong likayan gyud. Layar go to school. Kinahanglang magtuon kita unsaon pagdili pagpamakak. So ningon dinhi, ikaw ba gayud ang akong anak nga si Esau? Ug ningon siya, ako mao. So makita nato nga aduna na sa katulo nga pagpamakak. Nagduda gayud si Isaac. Bisan pa sa una ningo siya nakadali ba nimong nakaluto, nakakuha, nakapangayam. Kay di ba alalim ng mangayam? Kaya ang gipangayo ni Esau kanang pinangayaman man niya. Nya naabot dayon si Jacob. So nahurot gud ang bakak ug iya ging gigamit og pagpamakak para makuha ang panalangin. Tungod sabi sa sugo ni Rebecca. So dayag nga adunay pagduda si Isaac kay ang tingog lahi sa iyang paghikap sama gayon ni Esau. Hikap niya Esau gini. Og si Isaac nangutana pag-usab, ikaw ba gayon ang akong anak nga si Esau? Kung inyong maobserbahan, kung kamo magpakasala mo to kung gingon, magkasala nimo, madugay maanad na ta. Unya usay maglibog ta hay tinuod hay bakak. Di ba nakasuway mo ana? Kana bitaw mga witness sa korte, balik-balikon nga pangutana kay ngano man para pagtino nga tinud-anay gud ang iyang gisulti kay ug balik-balikon nimo pangutana ug pareho gani ang tubag kana tinud-anay na authentic na siya. Dili na bakak. Kay ang bakak nga istorya nimo bali-bali na usay kuwang pa, usay sobra. Ingon na mahitabo. Sumao ni ang nahitabo dinhi. Sa Genesis 27 ningon dinhi sa 25 ngadto sa 26. Unya maingon siya, dada ka na diri kanako aron makakaon ako sa pinangayaman sa akong anak ug panangalanginan ko ikaw. Busa iya kining gidala ngadto kaniya ug gikaon siya ug gidad-an niya og bino ug siya miinom. Unya mingon kaniya si Isaac nga iyang amahan. Si Isaac, duol ni kanako og haluki ako anak. Busa miduol si Jacob siya sa iyang ug iyang gihalukan siya ug nakapanimaho si Isaac sa baho sa iyang mga bisti. Sa iyang mga bisti ug gipanalangina niya siya ug siya miingon, tan-awa ang baho sa kong anak sama sa baho sa uma nga gipanalanginan sa Ginoo. Awa gid kalabi ito. So ang nakasuprisa nining maong sugilanon kay bisan sa kadaghan sa mga paglingla nakahimo pagayot si Jacob sa pagkuha sa panalangin ni Isaac. Makahimo. So sa unahan ni atong sugilanon miduol ang Dios kang Jacob sa makadaghan ni kayon aron paglig-on sa iyang pagtuo. Bisan pa nga dili nindot ang maong panagtagbo nakuha ni Jacob ang babae nga iyang gidamgo. Bisan pa nag-agi kini og paglimbong iyang asawa si Rebecca. Nakabaton siya og mga kahiyupan og gipalambo siya sa Dios. Nakabaton siya og 12 ka anak og sa katapusan si Jacob usa ka tawo nga anda mo give up sa iyang integridad aron sa pagdawat sa unsa ang ihatag kaniya sa Dios nga libre. Wala may gibaligya ang Dios kanato. Ang kaluwasan libre kay balom mo usay bayad, kamatayon ni Ginoong Hesukristo. Giula ang iyang yamili nga dugo alang kanako ug kaninyo aron kita maluwas. Ang walay hinungdan nga paglaktod nagpadayag sa atong kakulang sa atong pagtuo pagsalig sa Dios. Kana bang mag-shortcut ganita? Nagpaila lang gyud nga wa na tay pagsalig sa Ginoo. Nagtuo kita nga mas dali pa kita sa Dios kung kita ang mulihok. Dahom ta. Paspas pa siguro ko mulihok ni mo Lord. No? Naaman ko'y L3 diha, magsakay lang ko, magdali ko. So, nawala na atong pagsalig sa Ginoo. Nisalig na ta sa atong kagulingon. Magtuo ako nga maglipayon kung siya akong mapangasawa bisan nilaktod ko. Mao ni siya, kanitabo niya ni Rebecca. Mausab ning nahitabo nako. Anak ko. Ako man. Nagtuo ako malipayon ko kung siya ang akong mapangasawa. Aw sa ako giday ni bisan nilaktod ko. Apan grasya sa Ginoo malipayon gyapon ko. No? Malipayon gyapon ko sa akong kinabuhi mo na grasya sa Ginoo.
Ang paglaktod nga walay hinungdan modala kanato sa sayop nga padulngan. Ang sayop nga paglaktod sa saktong katarungan kanunay magdala og kasakitan sa uban. Bisag sakto pa imong tumong og tuyo, pan imo manggiagi og shortcut, imo gilaktod ang pamaagi sa Dios. Magdala gina og kasakitan dili lamang kanimo apan sa uban. Walay laktod sa Dios. Klaro na to. Why shortcut sa Dios? Ang iyang pamaagi, mao iyang pamaagi ug mao ra man ngao lamang ang bugtong paagi nga atong buhaton. Ang Dios wala maginahanglan sa tabang sa iyang mga plano. Wala maginahanglan ang Dios sa atong tabang aron madali ug mahuman ang iyang plano. Kung si Jacob makadawat og panalangin, makadawat siya og panalangin. Dili na kinahanglan mutabang pa si Rebecca. Diin naghimo siya paglimbong aron makadawat si Jacob sa maong panalangin. Dili na kinahanglan ang pagtabang ni Rebecca. Ug dili na usab kinahanglan nga si Jacob manlimbong. Kung itan-aw pa sila nito ni salig sa Dios, wala ko kinahanglan buhaton. Ang kinahanglan na ni Jacob mao ang paghulat sa Dios. Ang ato lang gikinahanglan mao ang paghulat sa Dios sa tukma nga tubag sa ato ang mga pagampo ngadto kaniya. Diin iyang hatagan og panalangin. Ang timing sa Dios sigurado nga ang iyang plano sa tukma gayon nga panahon in His time. Tukma gyud ang panahon ug walay labot ang limbong sa iyang plano. Way apil na ang paglimbong. Ang iyang pamaagi dili gayon makadaot sa iyahang katawhan. Ang Dios dili maglangay. Ang ato lamang buhaton nga kita mo salig kaniya. Umingon tagdugay pa. Kadugay sa gihatag sa Dios akong pagampo. Una-una ka sa panahon nga ikaw naghuwat sa pagampo ng imong gisangat ngadto sa Dios, ang Dios nagpanglihok sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Kay sa panahon nga kita panalanginan, andam na kita niana. Sumao to ang ato ang gisgutan. Una si Isaac, sunod si Jacob, si Isaac, si Rebecca, dan si Jacob. So ang ikaupat nini mao si Esau, ang iyang kaluha. Mao ni ang kaso ni nga wala kinahanglan nga panalangin. Mao ni tabo ni Esau. So balik ta sa sugilanon, atong tanawon sa Genesis 27 versikulo 30 ngadto sa 32. Ingon dinhi. Sa diyang nahuman si Isaac sa pagpanalangin kang Jacob, igo lang nga gibaligya nakabiya. Igo lang nakabiya si Jacob sa tubangan ni Isaac nga iyang amahan. Si Esau nga iyang igsuon miabot gikan sa iyang pagpangayam. Siya naghikay usab og lami ang pagkaon ug iyang gidala ngadto sa iyang amahan ug siya mingon kaniya, "Bangon amahan ko og kaon sa pinangayaman sa imong anak aron ikaw makapanalangin kanako, mapanalangin kanako." Si Isaac nga iyang amahan mingon kaniya, "Kinsa man ikaw? Kinsa ba ikaw?" Ug siya mitubag, "Ako ang imong anak nga imong kamagulangan nga si Esau. Kinsa ba di makuratan? Pila man day kabuk Esau?" Di paginggon niya nga kaon na bangon na amahan, kaon na dinhi sa ako ang pinangayaman. Aron imo akong panalanginan ka, duha man panalangin. So nakurat siya, unsay gingon ninni? Pagtubag siya ng anak, ako ang imong anak, ang imong kamagaluangan nga si Esau. So dinhi napita atong makita nga hapit na gyud madiskubre ang mga panlimbong. Naginahinay na gyud upatigbabaw ang kamatuoran. Atong tanawon sa Genesis 27:33, unsa may giingon dinhi ni Isaac? Unya si Isaac, unta ni tabon Isaac, unya si Isaac mikurog sinabihan gayod og mingon, "Kinsa man day ang ianid ini nga nangayam og dadala ni kanako og gikaon nako ang tanan sa wala pa ikaw maabot og siya gipanalanginan nako." Oo. Og siya nahi mahimong bulahan. Tiyaw mo na. Ug tan-aw nimo sa iksina mo salida sini bang igo lang pagguwa sa pikas kwarto ni abot sa dangusa nga tuo gid siya nga siya panalanginan sa Dios. Apan hibalo kita nga kaning plano ni Isaac usab nga giingon niya nga buhaton niya sa dali-dali nga pagbuhat. Kay ron palanginan si Esau nga dili mo ang plano sa Dios. Nahitabo usab ni niya. Gidali-dali sa nila ni Jacob o ni Jacob o ni Rebecca, pagdala ni mo ang pagkaon ngadto kaniya aron mo palanginan. Dali-dali ang tanan hasta pagsulod ni Jacob o ang pagsulod pagguwa ni Esau, dali-dali ra gyud gamay ra kayo ang ligas. So nagkurog maayo. Si Isaac din hinining iyang nasayran nga gilimbungan siya ni Jacob or Jacob. Ang propesiya sa Dios ngadto ka Rebecca natuman apan pinaagi sa limbong. Tinud-anay, mao ni ang propesiya nga si Jacob ang panalanginan apan unsay gihimo ni Rebecca dali-dali niya. Iyang gipaagi sa limbong, pinaagi sa paglimbong niya sa iyang bana diin si
Ako mo iyang gihimong isaw. Dili sa pagmatuod nga nalimbungan apan pagpakita ato makita din sa suglanon, dili ang pagmatuod nato atong gipamatuod ang paglimbong, kundi dili ang pagpakita kung giunsa sa Dios paghimo nga ang kahuyang nato, ang kamakasasala nato, kahuyang sa tao gigamit sa Dios aron sa pagtuman sa iyang tumong ug tuyo. Unsa may tumong sa Dios? Si Jacob, si Jacob mao ang mga panalanginan. Panbisan pag sayop ang gihimo ni Rebecca, gigamit kini aron pagtuman sa purpose ug katuyuan sa Dios. So atong tanaw ng tubag ni Esau. Tumasahon mga igsoon. Taas po ni. Genesis 27:34-30 ngadto 38 ingon dinhi sa pagkadungog ni Esau sa mga pulong sa iyang amahan, mitiyabaw siya sa labihang pait nga pagtiyabaw. Umingon sa iyang amahan, panalangini ako. Ako usab o amahan ko. O siya mingon, mianhi ang imong igsuon uban sa limbong ug mikuha sa imong panalangin. Si Esau mingon, dili ba tukba nga siya ginganlan og Jacob, kay gilimbungan na niya ako sa makaduha. Gikuha niya ang akong katungod sa pagkapanganay ug tanawa karon gikuha usab niya ang akong panalangin. So iyang gitanaw nga kaduha siya gilimbungan ug siya mingon, wala ka na ba'y nabilin nga panalangin diha alang kanako? Naginot pagitaon. So si Isaac mitubag ang Esau, tanawa gihimo nako siya nga imong agalon ug ang tanan niyang maigsuon akong gihatag kaniya. Ingon nga iyang mga sulugoon. Sa trigo ug sa binog gisangkap nako siya, busa unsa may akong mahimo karon kanimo, anak ko. Si Esau mingon sa iyang amahan, usara gayud ang imong panalanginan amahan ko, usara mutana pa gyud in taon kaluoy. Manalangini ako usab amahan ko, ug gipa tugbaw ni Esau ang iyang tingog ug siya nihilak. Sige gipatugbaw. Gidako na gid ang tingog. Wa ginabilin dia bisag gamay panalangin. Grabe naman. Ano? Basuko siguro. Di ko kamo sakit ako tutunlan. Daghan ang moingon nga si Esau ang biktima dinhi. Apan atong hinumduman. Nga sa dihang gibaligya ni Esau ang iyang katungod sa pagkamaguwang, ang panalangin ni Isaac dili para kaniya. Iyan naman ang gibaligya. Ang iyang gingon dinhi nga gikuha ang iyang birthright o iyang katungod unsa gikuha. Iya man ang gisalikway iyang gihatag. Apan kamaturan iya kining gipakawalay bili. Mao na nga ug atong tan-awon si Esau, loy sabi kayo no. Si Esau nahimong biktima pero atong tan-awon nga iya ning resulta ni sa iyang pagkagibaliwala niya ang panalangin sa Dios. Sa diyang gisugo ni Esau si Isaac sa pagpangayam, sa diyang gisugo si Esau ni Isaac sa pagpangayam, misantop siya ang unahuna nga siya mapanalanginan. So na pa siya paglaom. Di atong hitabo. Ibaligya man niya katungod sa iyang pagkamaguwang, ang katulo kaduha ka bahin sa iyang bahinan, maadto naman ni Jacob. So doon na siya napagi siya gamay paglaom. Mo ni ang gihimo. Nangununa siya nga panalanginan siya o mabalik kani ang gibaligya nga birthright kato iyang katungod. Sa pagkamaalamon, may pagkamaalamon usab ni si Esau. Naasad siya kanang kakiwalo. Di ni wisdom siguro. O wisdom sa tao. Siya panalitan ako ng mutuman ko sa gisugo sa kong amahan. Ako ang iyang panalanginan. So ang katong iyang gihatag katong ni Jacob nga katong birthright, mabalik yun niya. Kay siya naman ang mapanalanginanan. Pero sukwahi sa iyang nasinati. Si Jacob yun ang napanalanginanan. Ang luha ni Esau, dili luha sa pagbasol, kundi luha kini sa kapakyasan o sa kasuko. Sa diyang mihilak siya, tungod sa nahitabo, wala siya maghinulsol sa iyang mga sala, kundi huluha kini sa kalagot o kasuko ngadto sa iyang igsuon. Dili pag hinulsol sa iyang sala. So ato makita sa Hebrewanon unsay nahitabo. Ningon din sa Hebrewanon 12:16 nga walay bisan kinsa nga mahimong makihilawason o dili Dios nun. Ato naman ang gibasa din nga kini si Esau dili Dios nun. Sama kang Esau nga ang katungod sa pagkapanganay gibayluan o pagkaon. So dili wala siya Dios ang kinabuhi, gilagway siya nga walay Dios og immoral. Si Esau nagtuo nga siya biktima. Apan ang tinuod, ang problema mao ang iyang sala. Nakita ninyo sa tibuok sugilanon? Ang problema dili nga siya gilimbungan kundi nakita ang problema dinhi mao iyang sala. Mihilak siya daw sa kabata apan wala siya mahinulsol sa iyang sala. Tungod kay wala niya makita ang iyang kaugalingon nga siya makasasala. Iyang gitan-aw, biktima siya. Wala siya magtan-aw.
Unsaon man sad pagkahibalo sa tawo nga kasasala kung way Dios atong kinabuhi. Sama nato. Wala tay Dios atong kinabuhi, nagtuo kitang matarong. So Genesis 27:41 nag-ingon dinhi, busa si Esau nagdumot kang Jacob tungod sa panalangin nga gipanalangin kaniya siyang amahan ug mihimo siya. Mingon siya siyang kaugalingon, duol na ang mga adlaw sa pagbangutan tungod sa akong amahan. Unya, unsa iyang buhaton? Patyon nako si Jacob nga akong igsuon. So daw na siya daw tang plano. Dili lang sa tungod sa kapakyasan nga iyang nahiaguman, nagpadayon lang gihapon siya sa pagbuhat nga dili maayo. Pagtulunan ngano nga dili nato madawat ang panalangin sa Dios. Una, ato makita dinhi. Kinahanglan nga kita makaamgo nga walay makadawat sa panalangin sa Dios kun dili ato bangon ang kaugalingong sala. Ug ibaliwala nato atong sala mga igsuon, walay panalangin nga moabot kanato gikan sa Dios. Gihimo na sa Dios ang tanan nga lisod nga buluhaton pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak ngadto sa cross, gilansang napakamatay alang kanato, gidala dinhi sa kalibutan aron kita maluwas kitang mga makasasala. So ato makita din unsa may gingon ni Pablo sa 1 Timoteo 1:15, nag-ingon dinhi, kasaligan ang pulong ug takos nga dawaton sa hingpit nga si Kristo Hesus mianhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala. Ug ako mao ang labaw sa mga makasasala. Unsa ni Pablo? Siya ang labaw nga makasasala. Akong ibalhin diri, ako ang labaw nga makasasala. Ug grasya sa Ginoo nga naa ako dinhi nagtindog at tubangan ninyo. Diha nagsugod ang kinabuhi nga gipanalanginan. Apan ang Dios dili muluwas ni atong dili maginulsol sa ilang mga sala. Ug mo talikod niini. Dili gid mo panalangin ang Ginoo. Sumaw na ang una, kinahanglan makaambutan nga walay makadawat nga panalangin sa Dios kun dili nato atubangon ang atong kaugalingong sala. Ikaduha, dili mohatag ang Dios sa iyang panalangin sa mga tawo nga walay Dios, sa katong mga tawo nga kinahanglan og panalangin nga walay pagpanginahanglan sa Dios. Mao ni ang ikaduha natong pagtulunan makutlo mga igsoon. Dili mohatag ang Dios iyang panalangin atong mga tawo nga ang panalangin lang ang giapas, dili ang naghatag sa panalangin. Si Esau gusto makadawat sa unsa ang gihatag sa Dios ni Isaac. Tungod kay ang gihatag sa Dios ni Isaac kauswagan, gahom, kalinaw, panwala kay makitaan ni Esau nga siya nagampo. Wala kay makita ni Esau nga siya naghimo og altar alang sa Dios, naminaw sa pulong sa Dios ug wala gyud siya pagsalig sa Dios. Matud pa sa Hebrewanon, siya walay Dios. So dili gyud niya buhaton. Dili man sa ingon nga wala mo tuo si Esau nga adunay Dios. Wala lang kini gibaliwala lang niya. Kini walay bili. Ug wala siya magpakabana niini. Ni aman ta dinhi karong haponon. Niabot ba sa inyong punto nga gibaliwala ninyo ang Dios? Niabot ba sa higayon nga kamo nagtan-aw lamang sa panalangin sa Dios ug baliwala na ang naghatag? Dinhi desperado lang siya nga makuha ang panalangin ni Isaac, si Esau. Tungod kay nakita niya nga pinaagi sa panalangin sa Dios, mahimong inila ug bandianon si Isaac. Ang gusto lamang ni Esau mao ang panalangin nga walay labot ang nagpanalangin. Makita niyo, ang gusto ni Esau mao ang panalangin ug walay labot ang panalangin. Murag bata ba? Kanang tagaan nimo og gift ang bata, no? Di mo ganina kay bawong pasalamat na uban ang pasalamat kay gitudlo as ginikanan. Pero suway yung mga bata uban, tagaan nimo og gift, dagan na dito. Nya ganahan kay sila sa gift. Nakalimot sila pagpasalamat sa naghatag sa mong gift. Di ba? So mao ni si Esau. Inumdumi nga ang panalangin usa kini kagasa sa Dios. Dili kini madawat tungod kay ikaw adunay katungod nga modawat niini. So dili na mao. Nahibalo si Esau nga ang panalangin gikan sa Dios, apan dili siya interesado nga maapil ang Dios sa maong package. Di siya masugot. Gusto siya iyan dawaton pero iyang kuhaon ang Dios wa kilabot diha ang kanara ang package. Ang Dios mohatag og panalangin sa mga tawo nga wala mahigugma kaniya. Tuo mo ana. Bisan ang mga tawo nga wala mahigugma sa Dios, tagaan niya og panalangin. Gitawag kana og common grace. Common grace. Unsa man ang common grace? Ningon ang Ginoo nga hatagan niya og ulan ang mga dili matarong ug matarong. That's common grace. Ang pagsidlak sa adlaw, ang nakatagamtam, ang adautan og maayo. Common grace. Ang hangin nga atong gihanggab, panalangin na sa Ginoo. It's a common grace. Kay bisan pa mga dautan og maayo nakadawat niya na.
ang mga tanan nga butang nga gihatag sa Dios kanato. Mao na ang common grace. Anda ko nga panalangin nga adunay saad gihatag sa una sa Dios dito ni Abraham. Inubanan kini og relasyon tungod kay diha sa pagkabaton og relasyon diha sa Dios makahimo sa panalangin nga bililhon og manindot. Kaklaro, ug wala kay relasyon sa Ginoo, ang mga grasya, ang mga gasa ug panalangin igo lang naton dawaton nga walay bili. Ang pinakadako nga panalangin mao ang Dios mismo. Mao na timan-an nato. Bunos na unsay ipanghatag sa Dios kanato. Ang maayo nga gasa nga iyang ihatag kanato dili ang kahimsog, kalambuan o kalipay apan nalabaw sa tanan, ang iya mismo kaugalingon. Panalangin nga dili gayud na makuha. Kung ikaw adunay Dios imong kinabuhi, ikaw dili gyud malangkatan niini tungod kay gihigugma ka sa Dios. Wala nay makakuha ni ana. Panalangin nga madagayaon, mo tong gingon madagayaon. Sa paglabay sa panahon og mulungtad hangtod sa kangturan. Kung aduna ni anaa kanimo ang Dios, ang panalangin sa Dios magpadayon kana hangtod sa kahangturan. Kining maong panalangin mapalgan diha sa atong pag-antos. Sa panahon mag-antos ta, adunay panalangin nga ihatag sa Dios kanato aron kalkawas kita. Sa atong bahandi nga nawagtang na diha sa kasakit ug kapakyasan, sa atong mga damgo nga wala na matuman, mao kini ang higayon nga atong makaplagan si Ginoong Hesus ug makaamgo kita nga mas bililhon labaw pa siya sa gihatag kanato. Siya ang ato og walay laing bililhong bahandi. Mao na ang mensahe nato karon, si Ginoong Hesukristo. Ug mao kini ang upat nga pagtulon-an nga ato ang nakutlo sa upat ka miyembro sa pamilya. Una, si Isaac ang iyang gihimo, wala siya makakita sa panalangin. Si Rebecca ang iyang gihimo, ang dili makatarunganon nga tinguha sa pagkuha sa panalangin. Si Jacob o si Jacob mao ang paglaktod nga gihimo nga wala kinahanglan. O si Esau wala makinahanglan sa panalangin. Makita nimo mao ni ang tuang makutluwag pagtulon-an nining maong sugilanon karon. Sa katapusan, si Jacob ang nakadawat sa panalangin. Kining maong sugilanon dili mahitungod kang Jacob apan mahitungod kini sa grasya sa Dios. Ang Dios mopahilo na sa iyang panalangin sa mga tawo nga sama ni Jacob, sama kanato. Kaya ang perpekto nga plano sa Dios mao paggamit sa mga dili perpekto nga tawo. Ang Dios nagsugod kun diin si Jacob ug sa katapusan ang Dios nagdaig kang Jacob tungod sa iyang pagtuo. Makita kana sa Hebreo 11. Timan-in na lang ninyo. Sa katapusan na iyang kinabuhi gipanalanginan ni Jacob ang iyang mga apo sa nanghingabot na ang iyang kamatayon. Kung makita nato dinhi sa Genesis atong basahon ang katapusan mga igsoon ingon dinhi. O gipanalanginan niya Genesis 48 wala sa to ang screen. Gipanalanginan niya si Jose ug siya mingon, ang Dios sa iyang atubangan naglakaw ang akong katigulangan nga si Abraham ug si Isaac. Ang Dios nga nagtultol kanako sa tibuok na kong kinabuhi hangtod ning adlaw. Ang anghel nga nagluwas kanako gikan sa tanan nga kadautan magapanalangin ining mga batan-on ug diha kanila ang akong ngalan magpadayon ug ang ngalan sa akong mga ginikanan nga si Abraham ug si Isaac ug magpadaghan kanila sa labihan gayud sa taliwala sa yuta. Mao ni ang pagpanalangin ni Jacob sa iyang mga apo, sa iyang mga anak ug ato makita dinhi mga igsuon pagkaanindot sa panalangin sa Dios. Di ba? Ang panalangin sa Dios mao gyud ang panalangin nga atong gikinahanglan ug kining panalangin mao kini siya mismo. So, sa katapusan akong pangutana, giunsa man ninyo ang panalangin sa Dios? Unsa may gihimo ninyo sa panalangin sa Dios sa inyong kinabuhi? Inumdumi mga igsuon nga dili kini tungod kun unsa ang naa nato. Dili kini tungod kun unsa ang atong nahimo. Dili kini tungod kay unsay naa kanimo, unsay imong nakabot, unsay imong kalampusan sa imong kinabuhi. Apan kining tanan mahitungod sa panalangin sa Dios nga siya mismo. Amen. Magampo ta mga igsoon. Balaan nga Dios, mana mong langit nun, salamat Ginoo sa mensahe ang imong gihatag kanamo ning kapunon. Nagampo ako Dios nga ikaw Ginoo magapadayon sa butang nini sa among mga una-una sa among kasing-kasing aron kami makapadayon sa pagtan-aw sa panalangin nga walay lain kundi ikaw lamang Ginoo sa among kinabuhi.
Busa man salamat Ginoo Lord God sa kanunay sa pagpahinumdom kanamo. Nga dili lamang mga butang dinis kalibutan na makahatag kanamo sa timuos gayud nga kalipay sa mong kinabuhi kundi ang imong panalangin nga ikaw mismo. Salamat Lord kung nagampo Ginoo nga kining mga pagtulunan nga among nakutlo amo kining madala sa amo ang matag adlaw nga pagkinabuhi ug magpabilin kini aron mahimo namong gabay sa matag adlaw namo nga pagpangalagad diha kanimo. Salamat ining tanan, dalaygon ka amahan sa ulit katapusan. Among ibalik at anadungog himaya diha sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.